Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananaga. Ako pong timbaya sa mga tricycle drivers, mga sikat-sikat drivers, sa tanan nga mga nag-alagad, pinaagi usab din sa ato nga mga karinderya, sa ato usab nga mga tao nga namaligya din sa agianan lamang, pero sila atong gihangyo nga limpyo gyud ang ilang ipamaligya. Ako pong pasalamat sa tanan nga mga matinabangon sa mga nagkalain-lain nga mga programa sa ato nga simbahan. Na pinagayod akong giampo o gipasalamatan ang Family and Life Apostolate, kini usab nga kining Couples for Christ. Pasalamat ako ninyo. Ako pong pasalamat sa mga catechists. Ang mga katekista, importante gyud kaayo. Ako pong pasalamat ang mga nagtabang sa mga seminaryo. Kamong tanan, kitang tanan nga mga katawhan sa Misamis Occidental, kung kita Katoliko, gatabang gyud ta. Kana may gitawag og 50 pesos alang sa seminaryo. Busa ninyo nagtabang sa vocation formation, sa vocation program, salamat kaayo. Sa tanan gyud, sa tanan sa mga youth, sa mga Knights of the Altar, sa mga Marian servers, ninyong tanan gyud, pasalamat gyud ko. Tanan nga mga nag-alagad sa simbahan, salamat kaayo. Nining adlaw Miyerkules, Hunyo 17, ang ato nga ebanghelyo, ato nga kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tuas sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kining ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugero, sulod sa mga sinaguga ug sa mga kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga naghimo sa ingon gigantihan na kuno galing mutabang ka sa katawong kabus, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tipakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga nagampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayon nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron lay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, usbon ko ha, ang ato nga ebanghelyo sa kanunay nga pahinumdum kanato unsaon nga kita mamahimong balaan. Ang atong tawag mao ang pagkabalaan. Mao gyud kini ang importante nga bukasyon natong tanan. Pari ka, gitawag man ka nga mamahimong balaan. Madre ka, gitawag man ka nga mamahimong balaan. Nagminyo ka, gitawag ka nga mamahimong balaan. Nga mahimong balaan ang imong asawa, mamahimong balaan ang imong bana, mamahimong balaan ang imong anak. Mao na nga tagsa-tagsa nato gitawag nga mamahimong balaan. Ug mao kini ang mga pamaagi aron ikaw mabalaan. Una nga ikaw mamahimong balaan kung ikaw mo paambit ngadto sa mga kabus. Mamahimo kang balaan kung ikaw magampo sa imong kaugalingon ug magampo alang sa uban. O ang gisgutan sa ebanghelyo karon, mamahimo kang balaan kung ikaw magpuasa. Sa to padiay
prayer, fasting, and then also kining pagtabang sa mga kabus, pagpaambit unsay naa nimo. Unya gipahinumduman kita nga kung kita motabang, kung kita magampo, kung kita magpuasa, dili ta magpakaron ingnon nga magpakita gyud ba nga ikaw nagampo gakurog-kurog gyud imong tuhod, kuan jud kag maayo nga kanang gapakita jud nga gaampo ka, dagko kay imong cross nga gigunitan, dagko kay rosaryuhan nga imong nga gigunitan nya kung magtabang ka pud sa mga kabus, labi na kung magtabang ka, maghatag ka og kolekta, imo yung iwarawara kung pila imong ihatag, usa pa nimo ihulog sa sibot, dili ka na maayo. Kunya kung magpuasa pud ka, kinahanglan nga ang imong naong murag naguba na gyud, nya naglisod kag lakaw tungod kay gigutom na kakaayo. Mao ni ang mga butang nga gaypahinumdum ka nato sa atong ebanghelyo nga dili nato buhaton, nga atong buhaton kini sa sekreto nga pamaagi. Unsaon day sa paghimo nga balaan, kun ang imong gihimo ikaw ra ug ang imong Ginoo mao'y nakahibalo. Ang imo nga pagampo, ang imong pagtabang sa kabus ug ang imong pagpuasa, imong gihimo sa pamaagi nga ikaw ug ang Ginoo ra gyud mao'y nakahibalo. Mao ni nga kini bitawng mga kinibang tao nga kanang bitong pirmi mo simba usakay, ako lang ning ipahibalo ha. Di ba yun ni ko ang yun ba kanang ako lang ning pahibalo nga kung ikaw pirmi yung mo simba kada adlaw niya pero nikabuti mo sa balay o sa naglakaw ka unya kining sismusa ka unya muhunong kag yun kay kining musulti kag dautan nga imong ipanabi sa uban na dili ka na maayo kay nagampo ka nya sa imong pagampo ang resulta gud sa tong pagampo di ba ningon mo gyud ko pirmi ang atong pagampo mo'y atong gahom aron kita makapadayon sa atong panaw padulong sa gingharian sa langit. Gahom nga muhatag kanato og kalig-on nga mupadayon kita sa atong panaw, wala magpasabot nga kining ang atong pagampo ato na hinuong kining isaklo ato bang ihalubilo ba ato bang saktan ato bang kanabitong punan ato bang i-mix dili maayo nga i-mix nato og dautan kay ang atong pagampo kinahanglan nga kini bitawng tiunay tim-os unya kinasing-kasing unya wa ka ni magpasabot nga ikaw muhimog daot sultig dautan sa imong isig ka tawo muni nga unsaon man nga kita mamahimong balaan unsaon man nga magpadayon kita nga balaan atong buhaton ang ato nga mga religious obligations sa pamaagi diin ikaw ug ang Dios mao ra gyud nakahibalo sa imong pagampo, sa imong pagtabang sa mga kabus ug sa imong pagpuasa. Mao mo gud ni ang tulo nga gihisgutan karon nga importante pod ang lain nga mga pamaagi pero mao ni ang nakita sa ato nga kining gospel writer si San Mateo bahin sa kining pagtabang sa kabus nga dili nato isibya, pagampo nga dili nato saktan og mga dautan ug pagpuasa nga kining kinasing-kasing ug walay nakahibalo nga ikaw nagpuasa. Mga igsoon, ato yung hinumduman nga ang atong kinabuhi nining kalibutana mao gyud pagpangandam alang sa lain nga kinabuhi. Busa dili nato saktan og binuang kaysa kunang gikaingon ang ato nga ebanghelyo karon gapahinumdum kanato unsaon nga kita mamahimong balaan ug ang pagkabalaan maoy gipangayo sa atong Ginoo maoy bukasyon natong tanan kitang tanan gitawag nga mamahimong balaan ug hinaot nga kining atong ebanghelyo karon maoy mudasig kanato mupahinumdum kanato aron kita magpuyo nga maampuon, matinabangon ug gahimo sa sakripisyo aron ang atong kinabuhi ebanghelyo gayud sa kinabuhi aron kita mamahimong balaan. Usbon ko ang atong ebanghelyo
gaauhag kanato nga mamahimo kitang balaan. Ug mamahimo lamang kitang balaan kung dili ta magpasigar mo unsay atong gihimo. Kung dili atong gihimo sa mapaubsanon nga pamaagi o ato kining gihimo diin ikaw, ako ra gayon ug ang Ginoo mo'y nakahibalo sa ato nga gihimo. Igsuon ang mayong balita ng mong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Ako ding pasalamat ha, niadtong adlawng Lunes sa mga kaparian nga mikonselebrada sa pagpasalamat sa ika-28 ka anibersaryo sa Prime Star. Akong pasalamat ninyo mga kaparian o sa mga tao nga mitambong usab sa ato nga kining 28th anniversary sa Prime Star. O ako pong pasalamat pahinumdom sa paghimo sa nobina sa kalag ni late Archbishop Jesus Dosado atong iampo ang iyang kalag o mao nga gahimo kita sa iyang nobina sugod natong pitsa 15 karon mao na ang ikatulo kaadlaw nga pagnobina o usbon ko nga sa pitsa 23 mao na ang iya nga katapusan sa nobina ug ato kining tapuson pinaagi sa usa ka misa konselebrada nga pagahimuon sa alas 9:30 sa buntag dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception diri sa Osamis City. Unya sa niana pong adlaw sanglit mao man kada ang bisperas sa kapistahan ni San Juan Bautista ang ato nga himo natong confirmation dinha sa Jimenez alas 3 sa hapon unya iniguman mao na tingali ang kasaulugan sa pagsaulog sa iyang bisperas sa kapistahan ni San Juan Bautista. O akong ipadayon ang pagpahinumdom nga gasugod ang nobina alang sa pahulay nga dayon nobina ni the late Archbishop Jesus Dosado ni atong pitsa 15 Lunes unya karon pitsa 17 ang nobina sugdan sa alas 3 sa hapon gawas ang tingali sa Domingo busa ako nga hangyoon ko kamo nga kadtong buot moapil sa nobina alang sa pahulay nga dayon ni Archbishop Jesus Dosado atong himuon ang nobina para sa iyang kalag sa pagampo sa alas 3 sa hapon gikan kini natong pitsa 15 hangtod sa pitsa 23. Hinaut nga kini atong mahinumduman ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misa-misnon nga Birhen sa kuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-inampuay kay ang pag-ampo mao man ang atong gahom aron kita makapadayon sa tong baklay padulong sa gingarian sa Dios. Ako pud nga hangyoon ang mga kasikbit nga mga lungsod nga moari kita sa Birhen sa kuta, mohimo kita sa mga pag-ampo, mudagkot kitang kandila kay pinaagi nini atong gipakita nga atong gugma ngadto sa mga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Ako pong ipadayon ang pagpahibalo nga sa pitsa 3 maong opening mass sa 132nd Plenary Assembly of the Catholic Bishops nga moani sa ato nga Archdiocese ug ang misa alas 5:30 din sa opening mass sa Metropolitan Cathedral. Busa moadto kita kay talagsaon kini kay panagsara kita makakita og daghan kayong mga obispo nga mohimo sa misa konselebrada sa opening mass dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Sa pitsa 4 adto kini sa Tanggob, sa pitsa 5 alas 6 sa hapon, sa pitsa 4 sa Hulyo alas 6 sa hapon, sa pitsa 5 dinha sa Banyadero,
Alas 6 sa hapon ang misa sa mga kaobispuhan dinha sa Clarin. Alas 6 ang misa sa mga kaobispuhan dinha sa Jimenez. Alas 8, Hulyo 8, ang mo-preside sa misa mao ang Apostolic Nuncio, si Archbishop Charles John Brown, ang ato ng Apostolic Nuncio. Sa Pitsa 8 din sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, o sa Pitsa 9 ana sa Oroqueta, alas 6 gyapon sa misa. Ni Pitsa 10 ang katapusan nga panagtapok sa 132nd Plenary Assembly, ang misa himuon dito sa Amurap. Hinaot unta nga kini atong hinumduman, o ako sa gihapon moingon tabangi ako ninyo para sa mga incidental expenses. Ari lang kamo tabang ari alang diri sa chancery, o ihatag ba ninyo ni Sister Maricho, o isulti lang nga kini para sa CBCP. Natong tanan ako miingon, salamat sa inyong pagkamatinabangon, salamat sa tong pagtambayayungay tungod kay kini gapakita sa hiyas sa usa ka tinuod nga Kristohanon, tinuod nga nagtuo kang Kristo, tinuod nga miila na si Kristo ang atong manunobos. God bless, mabuhay tayong lahat.